Mga kaigsunan, kanang nasulat diha sa Isayas kapitulo 66 bersikulo 15 hangtod dito sa 19 nga mo'y kutluon sa atong mga kaigsunan nga mga Seventh Adventist nga matud pa nga ang baboy, hugaw ug silutan sa Dios ang mukaon niini. Di na kana may tabo mga kaigsunan. Ug ngano kana may atong tukbilon karon mga kaigsunan. Mga kapatid, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, huwag kalimutang pindutin ang aking subscribe button, like and share para magiging updated kayo sa aking mga videos na ipaparating ko sa inyo araw-araw. Mga katotohanan laban sa mga kasinungalingan. Mga kaigsunan, kini si Brother Romel Cabag. Ang akong channel mga kaigsunan, mao ang pagtukbil sa matuoran dias balaang kasulatan base sa mga history o doktrina sa simbahang Katoliko. Dili ingon nakita ron manggiaway, kundili ang paghatag niini o pagpasabot ngadto sa atong mga kaigsunan, labi na kadtong mga nalubugan sa ilang hunahuna o mga kasing-kasing may tungod sa pagtulungan sa balaang kasulatan o sa simbahan. Mga kaigsunan, kining Isayas kapitulo 66 bersikulo 15 hangtod sa 18-19 nga kanunay kutluon sa atong mga kaigsunan nga mga Seventh-day Adventist, no. Kani mga kaigsunan usa ni siya kag gidescribe sa Ginoo ngadto nga naka-address sa mga Israelitas. Gitawag na siya og historical, no. Historical na siya. Kay ang mga Israelitas mga kaigsunan nalulong sila sa ilang mga kabalaoranan. Imbes kay musunod sila sa balaod sa Dios, suguan sa Dios, naghimo-himo sila ilahang kaugalingong kabalaoranan nga nahimong balaod sa tao, tawhanon nga balaod. Ilaha to siya, no. Muna nga ang Dios nag-ingon siya nga muanhi siya aron pagsilot pinaagi sa pagdala og kalayo og espada. Mo na nakasulat diha unya. Nag-ingon pa diha nga sunugon katong nagkaon og mga mahugaw, labi na katong nagkaon sa baboy. Unya gi-address na sa mga Seventh Adventist sa Katoliko kay ang Katoliko mga man og baboy, no. So mga kaigsunan, kanang pag-ingon sa Dios nga silutan ang giingnan niya na ang mga Israelitas magdala siya og kalayo og espada, no. Unya kanang magsuunan di na siya mahitabo, no. Di na siya mahitabo. Ngano man sa ilaharat do sa mga Israelitas nga naka-address nga description, naka-describe to sa balang sulatan binagi ni propeta Isayas ngadto sa mga Israelitas. Muna nga di na siya mahitabo tungod kay nagpadala na siya sa iyang bugtong anak diri sa kalibutan nga mao si Kristo nga maoy naghatag ni anak sa atong kahulugan o naghatag og hustisya. Gipasabot na nas Ginoo nga instead nga magsimba ta sa Dios ang atong simbahon mao ang espiritu kamatuoran. Kanang gisgutan diya sa San Juan nga magsimba ta sa espiritu kamatuoran. Unya kanang gisgutan diha sa mga mahugaw labi ng baboy, mga mahugaw pagkaon. Gihisgutan na ni Ginoong Kristo o gihinluan na kana dinaagi ni Kristo sa pag-anhi. Nangisgutan diha sa San Marcos kapitulo 7 bersikulo 18 hangtod 19 nga ang tanan nga mga pagkaon limpyo na ug ang tanan nga mga mahugaw nga pagkaon gilimpyuhan na sa Dios ug pwede niya natong kanon labi na mga karne sa baboy inubanan sa atong limpyo nga konsensya ug sa atong pagsalamat ug pagampo ngadto sa Ginoo. Muna nga kanang dietary nila nga balaod nga gandiri ang pagkaon sa mga mahugaw di na kana mahitabo tungod kay ang Dios nang limpyo na, no. Unya kanang baboy gisgutan na po na ni Jesu Kristo diha sa buhat sa mga apostoles kapitulo 10 bersikulo 9 hangtod sa 15 nga ang baboy ang tanang mga mananap tanang gani nga tanan gani api ang baboy kay tanang mananap man, no. Unya gisgutan lagi diha nga dunay mga pako ug mga upat ka buktiil. So isgutan diha ang mga mananap gayud, no. Gisgutan diha nga ang tanan gihinluan na sa Ginoo nga humingon sila mga gisuunan na kana mga tao na siya simbolos mga tao di na tao kay ngano man
isugo man sa Dios si San Pedro nga mag-ihaw, buta sabot nga mag-ihaw si San Pedro tao, di na siya. Usa na siya kasayop na pagturunan mga kaigsuonan. Mao nga kinahanglan gyud nga kinahanglan nato pagsabto ng context. So kanang ingon diha nga magdala og silot pinaagi sa kalayo og espada paralel na diha sa pinadayag kapitulo 20 bersikulo 10 og San Mateo 25. Kaya nga naman kung may ngunta nga kanang sa Isaiah sa 66 bersikulo 15 hangtod sa 19 nga moani ang Dios pinaagi sa pagsilot sa kalayo og sa espada, di man moani ang Ginoo sa iyang pagbalik, di man siya moani aron magdala og espada kalayo. Ang pag-anhi diri moanhi man siya uban sa mga anghel ug mga santos, unya di man espada kalayo dala, ang iyang dala mao man ang mga huni ug tugtog sa mga trompeta. Muna nga kanang nasulat diha sa Isaiah sa 66 di na may tabo usa na siya ka historical kadakalatid sa mga Israelitas, dili na may tabo nato mga Kristiyanos. Kung pagbalik ni Kristo dili na wala nay kalayo og espada nga andal ang dili pinaagi na sa pag awit sa mga hunis trompeta uban sa mga anghel, kana may klaro. Muna nga ato ipaklaro mga igsuonan nga ang tanang mga hugaw lagip ang baboy gihinluan na sa ilahang kabalawranan sa mga Israelitas ug di na may tabo karon kay nanghinlo na ang Ginoo. Unya inubanan sa atong mga limpyo konsensya og atong pagpaampo matud pa ni San Pablo diha sa San Marcos City 18-19 ang tanan pwede na natong kanon, no? Unya buhat kapitulo 9 bersikulo 10 hangtod sa 15 ang tanan nga pagkaon labi na ang mga mananap kadunay upat ka tiil og mga pako gihinluan na sa Dios og ipagkaon na. Di modo ang tanan nga mga mananap isikutan man apil na ang baboy nga na magsuonan. So salamat.